Ipatawag kagahapong adlaw, Pebrero 12, tuig 2026 sa lokal nga pagabhanan sa Baganga Davao Oriental. Pinaagi ni Municipal Administrator Joy Grecia ang tanang market ug ambulant vendors sa maong lungsod. Alang sa usa ka meeting nga gipahigayon sa Municipal Activity Center nga adunay tumong nga masiguro ang kahapsay sa operasyon sa palengke ug mapalig-on ang koordinasyon tali sa mga manindahay. Lakip sa mga gihisgutan sa panagtapok ang pag-verify sa mga lehitimong stall owners ug ang pagsusi sa mga balido nga mga business permits sa matag vendor. Kabahin sa maong meeting ang pagberipika sa preparasyon sa posibleng pagbalhin ngadto sa bag-ong palengke sa moabot nga panahon sa maong lungsod. Gipahimang no usab ang tanang mga manindahay nga makigtinabangay sa pagmintenar sa kalimpyo sa ilang pwesto ug sa palibot sa palengke aron maprotektahan ang kahimsog sa publiko. Ang maong mga lakang kabahin sa padayon nga paningkamot sa pagpaayo sa serbisyo o kahimtang sa pampubliko merkado sa Baganga Davao Oriental. Mga katropa, kung haplas ang imong gipangita pag Santon Plus Herbal Oil na ang kabugnaw niini manhutsot gayod sa kinailadmang bahin sa imong kaunuran. Santon Plus Herbal Oil, alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Ken Acevedo, XFM News.